Dito. No? Birthday to, nagtapok ta din malipayon kay tao, gatong nakita si Brother Mike mo na. Si Brother Mike, dili kay sa layo, kay it's been 3 times nga nabisita, nagkanta, nag-request. Sa ito'y paborito niyang kanta? Imo na ako, Ginoo. Until such time, his life give up for a reason. Let us always remember sa mga nagigugma kang Michael. Muna gingon, you might not want to release something, but a balloon can fly when you will release that helium inside. Kani bitaw mo sa kabalon, katry mo itag balon, no? Kailan mo balon? Kani bitaw balon, magkuha bitaw ang bata, maggunit. Huwag yung challenge. Sulay ko di ba mga pagtanan, uy, ang balon. Pero kanang may naglataw maggunit, uy, challenge. Pabuto ni mong balon, daghang ma-excite, daghang makuyuman. Labong nag-imo ng guyan, asay na ng iniglubong. Kaya iniglubong, may uban yun nga magbuhian ng putik ng mga balon. Pero kana itong gipalit ni mo, labong nag-imong bata. Kapila may nagpalit kong balon mga kaigsunan, pero ang ako kinamaguhang ng bata, ilar mo kayo. Kailan mo gilar? Late reaction ba? Gipalitan na mo siya ng balon, kaya gusto ko na mo pa-experience ng balon na nabito for mga aeroplano, ng Baligya Park ba? Pagpalit, gigunitan, ang iyang kalipay, lipay yun siya. Pero sa ihang nabuyan, dito na siya. Ako naglingi-lingi, mapupusluyo. Sige, kuktan, okay, nananaw po lagi tag mga kalanunon, nga nagbaktas. Kabalo mo asa sa dapit mga kaigsunan ni Singgit, layo na kay balon, niya kong liquid. Dati ang balon, abi na kong makaya pag-ambak, kaya ano na tako. Pinambakan murag Michael Jordan. Oh, si asa man yung balon, abi na kong ikuha. Bata, o pinsa tura ay, hindi ko na murag pupalit na lang yung tagbangkuan eh. Pero ang iyang manghod na si Ringil, di labihang lipaya. Sige yun, fly balloon, fly. Nalipay siya. Muna nga sometimes na mga butang, mga kaigsunan. Ang awit kaganiha bitaw sa Afterglow, ask me why and I tell you, it's Jesus. Ask me where. Amutan akong asa, ugtultulan di ka dito sa lugnanan. You will never satisfy your life with a new car. You will never satisfy your life with a beautiful face because soon it will become deteriorate. Upangit rayuta. Ingon pa ganito mo sa nako ka, doktor, mas may pa daw magsugod kag pangit kay mo ba ka? Pero sige daw kag inagwa pa niya mo pangit ka. Pertig yung sakita. O mauro ko na siya tinga, asa may pilion ninyo be? Kanang buta mo nga makakita o nakakita mo nga mahimo mong buta? Kung kamoy papilion, ikaw mo pili yung kapwa, ako'y papili mo, yung piliin sa luwa. Kaya portineso lang yun po na. No? Pero kung papiliin yun ta, mas nindot yun itong wakta kakitag unsay kula, ha? Wakta kakitag unsay kamatayon, wakta kakitag unsay TV, unsay relo, unsay dagway sa mga asawa, unsay dagway sa mga kabataan. Unya pag-abot sa panahon ikaw mo panalinginan, maabrihan ang imong mata, diha ka makasulti. Guwapo dahi tanan. Guwapa dahi tanan. Parehas na sa istorya, kanus at tagaan pagtagad ang usa ka tawo. Sige kay mga tao mag-read mo. Murag may tao diri kapitan. Ha? Yes, that's the thing. Mau gugma. Sa kining mga magtiayon magsigig away. Pero mula ka ang bana, pangitaon. Ay kaligo. Diba? Umula ka ang asawa, pangitaon. Uli na. Niyagdaan na po, awayon. Nangungin na akong asawa din. Imo pagani kong awayon, mula ka ko. Kaya naman ang natas na iyo, kaya ang tingog. Hello, gang. Kumusta na ka diya? Ano mo na kayo? Pero pag-abot sa balay, ang tao sa itagaan na itong pagtagad, naiuban, kung giling Grace Pamilya, praise the Lord, pero din naiuban. Usahay igno na to ang tao, maayo, patay na. Asa magkakitag patay, nagingnan. May raguling namatay. May ragong namatay siya, kailangan siya. Wala, bisag unsa
unsa ka palahubog, bisag unsa ka ex-convict ang tao manghigala, pag-abot sa kamatayon na sintil sa tanang tao sa kalibutan, it's time to say good things. But it's not. Nagamong mga bana, sultii permente inyong asawa, I love you. Ili kay dito sulungon mo magbagod-bagod yung dagway, wala yun. And let me tell you an experience. 2 weeks ago ni adto kog Manila. Manila noon, Davao. Na ako'y giwalihan dito. Di lang na ako'y sulti kay basta naras Davao. Negosyante. Kwarta pa imo dagan yun. Kaya magsino ni mo nagsakyanan, kas-kasala. Kukuhag daan, o madaan ang kuhan, maligya, kasabog ako. Pero ang istorya, iyon pa niyang pag-umangkon sa kuha, sa pastor, grabe yun na sila kwarta. Ikaw mo ba? Grabe po ni sila mong tabang ubuhan. Manghatag o kwarta, dito sa missionary, kay gipakaon ang mga nitibo dito sa San Fernando. Pero tigil po ka mga buutan nga magtiayon. Ang problema, pastor, 10 years ba to? Or basta kay tuig. Tuig na sila nga wala nagtapad o kwarto o tulganan. Tulog ka buong kwartos balay. Kaya ba ko puhag balay? Right? Ang isa na nga ang siyag ni Anto ko kaganihan silang balay. Buntag. Kaya among gikantahan, 76 years old naman ang babae. Diri ang kwartos babae. Murang yunani dito. Purmada. Diha ang kwartos laki. Diri ang kwartos bae. Ang lalaki manirado o matulog. Ang babae po manirado o matulog. Kaya ang ilang gikasabutan, dili ta magtapad, kay di ta magkasinabot, puros negatibo. Ang madunggan, how about sa inyong balay? Kamong mga bana, kapila mo ka dumugog mga mayong pulong sa asawa, kamong mga asawa po, kapila ka dumugog may pulong ang bana. O kamong mga kabataan, kapila kung sa ang mga maayong butang, ang nadunggan sa atong mga panimalay, aning atong mga kabataan, namatay bitaw ng bana. Pagkapatayan yun, di-atake sa kasing-kasing. Slackman. Igitok-tok. Sinatulog. Dugay maning gawas. Pag-abre, dead on the spot, patay na. Hangtod karon, ang asawa magsigig hilak kay dili niya madawat nga namatay ang bana. Kay gusto patana niya sulti kay labiwa naman. Gusto patana niya gaksun, wa naman. Pero ako nalipay ko sa Mama Michael. Kung akong giinan sa kaganiha, ate, sakit man, but you've done a great job. Ang imong pagkailahan, murag sa mercury, nakakasiguro kang ang gamot ay laging bago. Bago, di ba? Bagong kapos, bagong ano, kaya ako nakakita ko. Kapila ko nakabisita nila. Diba? Pero kita wala maanad anang pagsulti kay love you, paghag sa anak, paghag sa asawa, kanus ama. Sama sa kong gingon, tagaan ba natong pagtagad ang kinabuhi sa dihang mawala na? Kanus ani mo tagaan pagtagad mong lawas sa dihang mawala na? Nag-istoryahan na bitaw ni Hartog ni Michael. Katong bibiyaan din niya, nag-istoryahan na ni Atote. Kung sa igingon niya, Pastor, tagaan lang yung chance sa Ginoo mo, gusto ko itong una nga mag-yung pilosita. Kaya ako gusto siyang invite ko. Mutindo ko, Pastor, kausa. Ako yung ingnon. Amo, pagkadungog ba ito, kisa itong basta kaya ako katapa na ito, dito tao, manulong daw, dito manulong na, inganto to ba? Nag-istorya yun siya. Kung pwede palang, Pastor, ibalik na ko ang kahapon, tagaan na ko pagtagan akong lawas kay usara. How about us? Basko, likon, nindot og mata, nindot og pagdungog, nindot og tiil, nindot og lawas, nindot og organs, nindot og liver, nindot og heart, nindot og lungs. Kumusta naman? Kung sa may atong ginasulong ka niya. Basig bayag moabot sa panahon mga kaigsunan nga kung pwede pala nato ibalik si Michael, sa nag-isulti niya sa kaprikihan. Tinuod yun akong isulti kaya gusto niyo, Pastor, I will tell my relatives
You will live but once. Iyon ni Mas Pastor Mark Finley, life is too short to develop grudges. Magsige pagka-develop yung pagdumot, niya hapit na kaisa na kang waki, niya sige pagkasuko. Diba? Ang kinabuhi mo po kaayo para magsige pagkag-ipog lood-lood. Kamadugay ni mo lood-lood, lood na yugan tanahon. Kay kanang naong sa luran, kakita mo, kamarang mo sinahong sa luran, di yun po na ko ano. Luod, kay naong di. Kung akong kinainan, bitaw na ako yung medyo, ayaw ko yung pagkita na, kay gusto kong malibay, kay mabuhay ko kausawa na kabalo ba? Kaning atong pag-meet up karon sa palengke mo na ilas. Wag ganit ay kung kabalo katong pag-meet up na sa itong adlaw. No. This year ba to? This year. Nauna-una ko yung kong. Sige na ipag-invite sa tuin mo. Oh. Pastor, December, birthday na ako, diri mo. Oh, dalita. Nangaunta. Nabusog ko. Pagluwan ako, naapil ang kanon. Oh, baby, kung busog ako, kay abot ang kanon diri. Oh. Dati yung busugan ako. December to. Busugan na to. Nagpabalik. Oh, basta mo na kabalik ko ako. Oh, nag-think na. Kung akong istoryaw sa Michael. Ito, usaw ka. Pas, ang nasar. Besan pag magdagadagan. Di ba? Nagdula pa galing mo ito o water gun. But who would have think we end up this night, not a birthday, but a day body? Life is too short. Na magsige pagkag-ipog, kasuko, pagpangluod, kasakit, mamatay ka ng rasa, kanang imong konklusyon sa kinabuhi, di yung kamay. But life is also too short to make your life happy. Enjoy your life with your husband. Ayaw na pangabi. Enjoy your life with your wife. Kung nga magkayon, focus in your family. Enjoy what you have now. Why? Kaysa snap of a finger, everything will go. Karon lang, may namatay sa tabi ko. Matay na to, buhi pa to. Kaya ka nang ilahang didrog na nila diya. Tungkol na ng lubak. May niagi pagkuy, di diretso ang ulog. Ulog din, gawas ang gores nung. Ginervyos ang niagi. Who would have think? Ingon pa sa malaang kasulatan mga kaigsunan. Life is like a smoke. Hold it now, blow it tomorrow, you will never have it today. And lastly, life is too short to gather memories in this earth only. Kanina istoryahan na yun niya sa pwedeng ni Michael. Pagkutana niya semua. Jalan pa to. Gusto tayo, nakalimutan ka no? Nakahilak, magbuka. Basing apil ko siya sa luha ba? Remember pa ko kaya ako ang pumila. Kung sige pagkutana ni Michael, I don't know, nakakutatin. Walangit pa ko. Iyan! Walangit pa ko. Be, karon ka mo. Kamong naglingkod diha, kamang yun mo mayagi aning lungon, o lisod kung muagin tatanan na niya, buhay pa ta. No, picture, sige, pangutan ay yung star. Malangit, baka mo? Mababato ka sa samin, bahala kayo akong binuhatan, malangit ka po. Pero can you just imagine, a man who is taking his breath in few seconds, ask himself, mabito kong ngawit sa paglo, ask me why? Sige, kung ikaw, pangutan kung karoon ako, malangit pagkaka. Buhi, pamangyong ka. Ani, mangyong po kumangutana ng patay. Pamangutana ko ni Michael. Michael, maluwas ka. Reply ni Michael ron, hindi na kanin ni katanan. Oh, kamu akong pangutanon. Kay siya, before siya namatay, nakapangutana. And I do believe, I may not judge him. Only God can judge him. Sa pagpangutana niya, ni abot yutong paghinulsong. Pastor, anong nakasulti man ka na? Mahibaw ang radyo na sa final decision sa Ginoo. Bisa ng imo kinabuhi, only God will be the one to judge you. But remember, you have the instinct, you have the mind, you have the brain to
to look at yourself. When Christ will come, will you be in heaven? Nangutana ko sa akong amigo, hangtod karon mga igsuon, ang Ukraine o ang Papa, ang gila din. Hala rin na. Pila na kabala ang nagasto. Kung ipalit pa itong pagkaon, daghan pag nangusok. Pero, tungod, kay doon na may panagbingkin, may tungod aning pag-agaw sa mga dati. But life is too short to do that one. Kung naaman nini nga mag-ilog patag yuta, mag-ilog patag kisay hawd sa balay, mag-ilog patag kisay tigre, kisay leon, kisay busing, kisay pinakamayos balay. Life is too short to do that. And life is also too short. But life will be more meaningful, my dear friends, kung ang atong i-develop sa itong kinabuhi before we die is love, peace, and joy. Ingon naman, usay gingon si Ginoo. Sa Pilipos 1:21 nag-ingon, for me to live is Christ and to die is gain. Gusto kang mamatay binasasado? Pagserbisyo sa kinabuhi ni mumubo uban na Diyo. Mo to kong istorya kadaniha, ang taga Davao nga kailan ako, sige ra yun sa gihila. Kay gusto niya balik siguro, pwede pa siya mangangyo, Lord, tagay kong isa katuig, kada adlaw ako yung ingon akong banang I love you. But life is too short. Perte na yung buwa. Life is too short to gather the things in this world. Basta si Michael, dagan mo kung may istoryahan na yun. Kasi kadagan ng istorya ng uban na iris ka. Kung katurang mga nindot na punto ang akong yun sa tama yun ay nag-iingon sa Bible, Pastor. No, kung asang yakin, kana bang giingon, Pastor, nga mag-unsa man ng tao nga maangkon ni mong kalibutan, unya kalaglagan sa imong kalag. Kaya kung siya'y pasultiyo na istorya may Pastor, ang akong life sa una nga wa pa ko nasakit, left and right ang kalipay. Das magabante, atras o kapila kamilya. Pero sa diha, kumudong nagsakit siya, ingon siya, Pastor, life is too short. Daghan ko biya kong nagkatunan siya atin. Kaya siya magud ang nakaagid sa gulo siya magud. Dili manggawas ang mga lesson of life sa atong aba. Kung naapata sa status sa kanindot sa kapiskay sa kinabuhi. Mas kung pagtiin, mas kung pagkamot, uki pang tiyan, uki pang likod, wakay kidney, wakay problema, atong mata, makakita patagwa pa, bisag nanatay asawa. Kita patagwa po, bisag nanatay ba, okay ba? Walay problema. Everything enjoy in your life. Pero kung aksyon na ganit tagbalatian, o ito'y usan niya nagibilin sa kuha. Siya, Pastor, tell the youth of your church, do not wait. Kung saan mo do not wait, Michael, inagilitaw mga mata ng Pastor Palihog, ayaw na mo pagkulat na magsakit mo. Kay ako ron, Pastor, grabe ang akong experience. Wako'y peace of mind. Gusto na ko ang biong kalit. Lord, pras na kayuan. Para kami gusto yan ay nung Michael. Gusto ko Pastor mga kalit. Pero matingala ko nga nung dugay ang akong recovery. Pero niabot ko daw sa punto na nakasulti si Michael sa kinabuhi. It is the payment of what I have done. At the end, he said, forgive me, Lord. Mga karong gabiunan mga kaisunan. Kamatayon is not for us to be afraid. It is gaining. Anong nahimong gaining ni? Tungod kay na-impas ang tanan. Impas ang iyang mga pag-antos, impas ang iyang mga pagbati, and I don't know. I hope and pray lang yun, nga sa tanan nga naigugma kang Michael Ray, wa na yun mo'y nabilin nga kaligot-gut niya, kaya di na yun na niya malunggan. Dapat katong buhi pa siya iyo siya di-appreciate. Michael, salamat. Michael, thank you. Kaya kung karon pa na ninyo isulti, sultihan taga mo, uwa na yun na siya yung pili.
Hurot na yun na. Kay karong panahon na ang iyang lawas patay na. Ang iyang ginhawa ni balik kadto sa Dios. O kanus anato makit-an sa pagbalik nga ang atong hinigugmang si Michael mubalik sa purmada sa panahon nga ang Dios mukom sa kalibutan mo nang kabalo mo mga igsoon. Namatay niro kong mama 3 years ago. Di na ko kumakampo pero sa una grabe magkay kumakampo kadaghan akong networking ni sulod nagampo biya ko mo dato ko. Gusto po ko nga mo parking akong sakyanan kanang sinaw pa sa 2020 Little Star. Oh, grabe na tagando, di ba ganing? Basko pa ta. Pagkamatay sa kong mama, na iba ang lahat mo nagikada ba? Iba ka sa lahat na aking nakilala. Lahin ako, ang akong pag-ampo, kabalo mo? Lord, hook me na ning kalibutan. Dili tungod nga gusto na kong maimpirno mo, dili tungod nga gusto na kong maimpirno mo, dili tungod nga palahubong mga impirno. Gusto na kong nga maabot ang sa punto, bahinong na sa Dios kinsay iya, kinsay dili, kay ang tanan nga iya sa Ginoo nga nag-una sa kamatayon, banhawon, balikan, ang lungon maabre, ang panagway ni Brother Michael, ibalik sa panahon nga hukman ang kalimutan. Amen. Ako lang yung isulti kaan, duhar mo bitaw na ko diri. Handa na mo maminaw, pero na malata mo bagtaw mo di. Ha? Luar yung kaklase ang tao actually. Dautan kung matahon. Kung tagaan ta mong ideya para makapili ta. At least ba nga makamaragmad ta sa tumunaw na dito nga, ay, nila. Na. Ang Bible nagsulti. Asa may ganan yun? Positive, negative. Negative sa ta. Negative. Pag mamatay ka mga kaigsunan nga dautan, in other words, waka ka panginulsol, waka ka pangalagad sa Dios, nahurot ang imong oras mga kaigsunan. Salamat. Nahurot imong oras diri sa kalibutan og pagpanarbaho sa gigipon og kwarta sa ATM. Kay para i-swipe nimo sa NSR SNR, swipe lang ng swipe. Padalaan itong liter sa video, pagbayad po pag may time, sige rin magkalpangutan. Ato kang isinar sa big shopping, mura ni mong live, papalangan turin nga ito, bimo kayo. Karon horot imong kinabuhi, diha rin ko kakuto. Nahukman kay, butang na itong listasyon, dautan, ay kuy, negative, sultihan tangdan. Tanang dautan nga mamatay niya, di ka maabtan sa Ginoo, mas may pagdautan mamatay ka kaysa dautan ka nga maabtan kang buhit, masakit. Ngano, naik na kasakit. Pagdautan ka nga mamatay, unsa gani nga klase nga kamatayon ang imong giaguman pagbanhaw sa imuha mao ra gyapon. Like for example, naputol imong kamot, dautan ka. Pagbanhaw sa imo, putol gyapon imong kamot. Why ibalik? Ewa man gingon sa Bible, for me to live is Christ, for me not to live is Christ, to die is gain. Kaya gingon sa Bible, kung manginabuhi lang ka nga na Ginoo, hindi ka matay ni mo ginansyado, sige ginansyado, ibalik tanan ang imong kapital. Sige, balik na tanan. Positive. Sa pagbalik sa Dios ug maabtan kag buhi, bag-uhon ka. Sa pagbalik sa Dios ug maabtan kag patay, ang imong lugnanan maabre. Ang pinakadabis, inigbango nimo kanang imong lawas karon di na mahimong mao. Kay pagbango nato, bag-uhon sa Dios ang atong malatak nga lawas, pulihan sa Dios ug samang perpekto nga lawas. Amen? Muna kamo mga putot. Tabla gyud ta anite. Nga nakabsan kita gimaya. Bisag kung saog inom og ruhi, di na gyud ta mo tubo. Eh, usaya kung nainom mo, ito tanaw, expire. Ako sa una, hadlok yung siko inom. Sabi mo na, pagbalik sa inom, kabalo mo, pilay height sa lalaki, 14 feet. Ang height sa babae, 13 feet. Imagine mo ninuwa na kay bukas. Ang imong ilong, di na mo na iparituki, kay sakto na nag-measurement, mura na nagbalay. Saktong kwadrado ba? Na may ubang ilong na taas kay diri sa may lukon-lukon gamay, ang diri po sa ilalong bungkag mapud gamay. Inahimo ilong sa ilong. Sa grande ba? Chicago Bulls. Payat din
kusog mo simhot. Nagingong kita mga Pinoy, pango-pango man atong ilong, pero ato na lang diwato, ang importante, natay ilong. Kining atong mga mata nga niya mga problema, pako, nagatipara ko karon kakapoy. Mutuhan ko, mulos-los, muana ko, mulos-los. Iniglakaw na ko, di pwedeng mag-drive mo, pwede para kakapoy. Pero sa unsa na lang pagutang sa mata, daot na yun, pagbalik sa Ginoo, kaninga para wala na. Atong mga uric acid, suyupon, wala na. Ang atong giproblemahan karon nga murag fats, atong lawas, gimjigit, jaging uban, plastada na kay kalawas, lupig pa kay lawas ni Catriona Gray o ni Carlos, o kanang ipangalan o mga bagsikan, mga lawas. That is the promise of the Lord Jesus Christ. To those people who believe that in His second coming, there will be a resurrection. Kung ang ako'y padasig, na mo naging kanati, na mo'y nakakita, nakaatiman. You may not accept the things today, but I am praying. Move forward. Life must go on. Sa tanan nga nibati usab ko kamingaw, sultian ta mo, ang kamatayon temporaryo lang ni, dili ni siya forever. Amen? Buti no? Nana kamayo Ginoo. Kung kita po tanan siguro nang matay, wala gyud ko mo inom ana atong Milo handa dia og biscuit. Kamayo siguro no? Isang pag nahinaguna na to, kita'y naulahi, pero gipasantok daan sa Ginoo ang imong kinabuhi. Life is too short. Akong kapuso sa istorya sa Napoleon Bonaparte. Sa dihang namatay sa mga kinsunan, iyang giingnan ng iyang mga kawan. When I die, buslutin ni dilapit sa akong lungon. Nga dito po spikas buslutin. Kung saan mo yung pasagutan? Basta buslutin lang, namatay din siya. Di buslutan. Unya, kanina itong kamot, magahi ulit eh. So yung sa, isulod akong kamot sa buslot, unya, birahag yun yung atong kamot na magkapre. Diwa ka kamot. Okay? Sige, hari pa, leader. Unya, katong mag-alsa na ko, di pangalan yun niya, engineer, doktor, billionaire, kung sa patong nga kurso, basta kay upat kabok. Unya, ipasunod sa kuha ang lawyer, ang teacher, tanan. Hingo na siya, kung saan yung gusto ipasabot? I just want to tell all the people around. What profession do you have? How much money do you have? How well-known you are? Unsa ka man kailado, unsa man kadaggan imong amigo, when you die, you will never bring all of them in the coffin. You are empty. But one thing is for sure. There is one thing I can sure, ingon si Napoleon, na ako yung madala. Because ang akong lawas nagplastar, patay ko. Pero ang akong desisyon, sa wa pamitsain ko ang akong ulo, o hunahuna, kana mo'y akong dalon sa pagbalik sa Ginoo. Yan yung manindot na kagabion. What will you bring when you die? Kung sa kayo dalon, mga ekso, what will you bring? Will you bring the keys of your car? Susi sa imong balay? Dalon ba mo imong ATM? What will you bring? Remember, Jesus said in Philippians chapter 1 verse 21, for me to live is Christ, and to die is gain. May the Lord will bless you. May God the Father will keep you safe until the time that God will send you the Spirit of acceptance. And I want to tell to this family, life must go on. And we praise the Lord. Bisan pas kamatayon, Brother Michael, rest in the arms of the Lord. May the Lord bless us. May gabi ka muna. Amen.